Kanhi drug surrendery kinsa lakip sa mga mi-apply sa plea bargaining agreement ug nakagraduate na sa community-based rehab program. Misaysay siyang istorya sa pagkalingkawas sa pagkagumon sa ginadling drugas. Ano ang RTV Presents ni Luan May Rondina. Usa sa mga encoder sa NBI Satellite Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang 33 anyos nga si Andrew Fundador. Sa iyang trabaho ug pamorma karon, kinsay magdahom nga nagumon siya kaniadto sa ginadiling drogas. Mihatag og pagtugot si Andrew sa RTV Balitang Bisdak nga mapakita namo ang iyang hulagway ug masaysay ang iyang istorya aron ka panaminan sa uban nga hangtod karon naglisod pa sa paglingkawas sa bisyo. Agosto 2016 nasikop si Andrew atol sa usa ka buy-bust operation. Sulod sa 2 ka tuig ug 6 ka buwan, nabilanggo siya sa Lapu-Lapu City Jail ug nasinati ang kalisod sa kinabuhi sa sulod. Pagka Marso 2019, usa siya sa nahatagan og kahigayunan nga maka-avail sa plea bargaining agreement ug nagpaubos sa community-based drug rehab program sa Dakbayan. Usa siya sa mga nalakip sa batch 4 nga migraduar niadtong 2021. Matod ni Andrew, sukad na paubos siya sa community-based drug rehab program, wa na gayud siya matintal pagbalik sa iyang bisyo. Nakaabag sa iyang pagbago ang pagpaduol niya sa Ginoo, pinaagi sa kanunay pagtambong ug mga Bible study. Sakto na kanang gitagaan namin sa Ginoo kanang chance ba kay kung balikon pa basig wala ni chance nga lain. Mukuha na. Ang tao na mugay kanang kuan, na mugay kanang kalapasan. Mo og gitagaan tag chance mo dili na tamusab. Busa dihang nasayod siya nga may hiring isip encoder sa NBI Satellite Office sa Lapu-Lapu, wa siya magduha-duha sa pagpang-apply, ilabi na kay may background usab siya sa computer. Karon, mag-usa ka tuig na siya sa maong trabaho. Sa mga nagpabilin pang nagumon sa gidiling drogas o baka na kuryoso pa sa bisyo, ani ay tambag si Andrew. Katong sa musuway pa lang hindi na lang sila musuway kay pwede kayo paita sa sud niya. Labi na ka ng isip mga ining trabaho ka ng gawas niya, naka-record. Maglisod mga guwan good, bangita. Para ni mulukad ka NBI. Dagan pa kay proseso mo, kay interviewon pa man ka. Sukad gisugdan ang community-based drug rehab program sa Lapu-Lapu City niadtong tuig 2019, miabot na sa 549 kanila ang migraduar ug nanginabuhing malinawon sama kang Andrew. Hinuon may pipila pagihapon nga mibalik usab sa bisyo ug nabilanggo pag-usab. As naghandle ni ini, kami we product of second chance man gyud ang amoa. We give everybody a second chance. Ang istorya ni Andrew nagpamatuod lang nga aduna pay dakong kahigayunan nga mabago kadtong mga naggumon sa ginadiling drogas ug makakita og disenteng trabaho. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan May Rondina ug kini ang akong short docu.